adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 8, bersikulo 27 ngadto sa 33. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, "Kinsa man kuno ako?" Sumala sa mga tao, mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas." Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.